Yan. Good morning everyone. Mabaha nga kabuntagon, no? Naka-experience ito mga higala o mga tubig na nagsaka pataas sa ato mga iskulan o mga panimalay sa palibot. So grabe akong kabalaka gabi ipod, no, kay isa sa ko ang igagaw nga nasa Bungkilaton Integrated School na trap pod sila. O daghang pang mga Mga kabanan Yes, sa mga palibot. kabanan Matag lungsod nawa kauli ang gikan sa eskwelahan kay So isa lang ko kadto lang sila atong na kuha nga info permero, praying for their safety gabi murag nabala kami kay ilang pagkaon kaha didto. So Jolina and the rest of the teachers of Bungkilaton Integrated Compostela East. School of Compostela East amping mo diha. So unahon jud nato pag ang seguridad nato, no. So bahalag wala mo nakauli basta safety mo diha unya maniid lang sa panahon kung okay na ba makalusot. Amping mo daghang diha. pang mga teachers o mga Yes, students katong sa San Miguel National sa mga High eskwelahan School. kuya Murag na kayo natrap pod sila pero nakagawas na sila sa kagabi. mga tamya, Ginamonitor sangan ug daghan pa nga supposedly dili maabot ang Grabe, tubig sa baha makasad apan abot yun, na no? gyud. Kami gahapon pod Ako nagabid-an pud ko. nabalaka Wala pod si- ko sa si iyaha gabi, kay unsa na siya oras na abot siguro mga kuan niya nagmotor lang siya Past sikog 7. ingon nga apason nako siya pero di man siya magpaapas kay siya kailangan mauli niya ang motor kay nako siya seminar karon until Sa Davao, Oh, yes. tulok adlaw. 3 days. So dili niya mas standby ang motor dito ila ka adlaw. So, nabalaka jud ko kay nagpost nga lisod na dako ng tubig sa Visayas ka nag-agi ka dito, no. Wala mo agad lamang ko sa makapakar agi. Asa mapakad ka nadlok na ko kay basin lagi kanang nadlok ko gabi jud niya. Ako pud siguro kung ispat diri sa palibot kay kanang medyo kusog jud ang ulan hangtod karon sige pa man niya. Paminaw na mo diri sa mo ang lugar. Sa mga lungsod na irot. Nagre-route ata ang mga bus atong tan-awon unya, no, taod-taod kay banha naman sa amo ang diversion road manggod ning amo banha naman dagan magsakyanan so paminaw nako dito sa Dili na pasabol kuan, dito dili sa na siya highway. passable sa San Jose main Friends. nga kalsada. So everyone, we need to pray na mohulong na ang ulan o ang safety sa tanan natong mga kaubanan, mga pamilya, amigo diri sa Davao de Oro. Dako ang giatubang nato karon nga pagsulay. Iyaw pala, orange na. Yeah, red na. Red Gabi na dito, After pinakataas pila na. kami sa red. Yes nga. Red na. We need to pray. We need to pray kay kanang daghan pag kanang nanginahanglan og tabang karon, no. So iampo nato ang matag usa unya sa tanan nga apektado. Dunay pulong nga among Unsa atong ihatag verse sa of inyo. the day? Unsa atong verse? In Isaiah chapter 41 verse 10 ingon diri, ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo, ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Amen. So sa tanan nga circumstances sa atong kinabuhi, gimanduan kita nga dili ta mahadlok. Ayaw ka Ana ang Dios nga magatabang kanato. magabantay ka nato. So atong hinumduman kanunay nga sa mga sitwasyon nga sama ni ini wala tay laing nga makapitan kun dili ang Dios, no. Kita pud mga kaigsuonan karon nga nagatan-aw nga wala ta naapektuhan. Actually gabi nahadlok pud baya ko kay kanang mubo, medyo mubo. Kung tanaw ninyo among area mubo siya. So Mubo sa kalsada. So motong nga nahadlok ko gabi pero still nagsalig ko sa Ginoo nga kung unsa man naman ang Ginoo. So kita nga wala na apektuhan sa baha, siguro makatabang ta sa ilaha and then magampo ta sa ilaha no nga ma-safety sila tanan nila nga mga tanan nga kinabuhi nga nagatubang karon sa mao nga mga pagsulay ato silang iampo unya kamo pud nga apektado ayaw mo pagbuhi sa Dios kay naa siya saad nga dili ta mahadlok tungod kay naa siya ang magatabang sa ato sa tanan nga sitwasyon, no.
Ampo lang ta kanunay sa Dios. Isaiah 41. Balik ko na 10. kubasa. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw, oo, buligan ko ikaw. Oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatay. Nindot nga pamisa sa Ginoo. Oo, ituboy ko Sa ikaw tanang akong sitwasyon, kamot. naaman kay gikahadlokan, naaman kay atubang nga mga pagsulay karon, hinumduman nato nga naa ang Dios sa atong kinabuhi. Sa panahon sa kabalaka tungod sa baha, sa bagyo o sa Grabe ang NPA, kabalaka, sa Jud. paman, antod doon nga na pa may wala Ang sige makaabot sa mga pagtuman. panimalay, wala pa mga tubig ibibot sa mga balkon o sa panimalay. Ayaw kabalaka igsoon. Kay ang Dios anay pumisa nga siya kay manalipod sa matag usa. Dagan-dagan jud og apektado, especially ang Compostela po. Gahapon diri sa Mungkayo na ay naanod nga duha. I don't know kung nakita na ba. Duha to sila puros lalaki. Yes, no, nalido ha. Katong niagi pud nga baha, naapoy naano tong Saturday ba to? Naapoy naanod namatay baya to pero nakitaan ra siya. So karon ba kinahanglan tag mga pag-ampo no. Daghan kaayo tag giatubang. Kadaghan na bagi atubang nato sa kalibutan na paning COVID, na paning baha no. Murag panagsara gyud ning April magbaha sa atoa, di ba? Amping sa nausab kanunay. na siya. Amping sa kanunay nagsuon. Taod-taod tingali at na makita epekto niini sa ato mga eskwelahan. Kumusta kay ato mga computers niini? Ato mga kagamitan sa eskwelahan. Mao gid ato nga kanunay sa mga pag-amping sa asa tang opisina, sa asa tang dapit. Nga safety sa kanunay di po ta mahawa sa atong matag opisina na wala nakasaksak diha. Pero nga gahapon jud, kuwan. wala jud ko nag-expect nga paggawas na mo siguro ni gawas ko sa eskwelahan mga 5 basta nag-log out ko sa biometrics is 5:18. So medyo di man kay makabaha sa mga eskwelahan kay pababa man siya no. Pero wala jud ko nag-expect nga sa among agianan is nagsugod na jud baha. Siguro kung mga 5:30 ko nakagikan sa eskwelahan murag di na mi ka agi. Naglisod na mi og agi kay niapaw gyud ang tubig. Dako-dako na siya no. So mga ingana pa wala na to gi-expect especially karon nga April dili siya ting unsa naman ron dapat Sana. diba ting summer na ron init na unta ron no. So mga igsuon ato yun iampo atong mga kaigsuonan karon nga nagatubang sa pagsulay nga saman ini dili lalim nga maabtan ka og baha di gyud siya lalim no kana lang paghipos sa mga gamit pero atong siguraduhon ang ato ang safety ang gamit makita ra na unya labaw sa tanan ampo lang gyud ta sa Ginoo no dili ta niya pasagdan dili ta niya biyaan no naga-monitor po ko gabi na ako yung mga classmate po nga kanang nabahaan. So, nag-ready pa para mo evacuate. So, naga-monitor po ko. Mag-ampo kita sa Ginoo karon nga panahon. Salig lamang sa Dios, dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan, nag-ingon ang iyang pulong, ang iyang kabuntagon. Sige mo na yung mga pumisa nga makapawala sa itong mga kabalaka, kahadlok sa mga panahon, mga weather, tungkol sa weather, mga kabalaka, kahadlok. Apan ang Diyos sa kanunay, nagabantay sa matag usa sa iyang mga kaanakan. Sampit lamang kita yung kanunay sa mga pag-ampo. Kayo biyahe sa mga pag-ampo. Please keep safe everyone. Yes, amping gyud ha kanunay niya kanang ampo ta sa kanunay. So kana lang siguro karon nga kabuntagon and God bless everyone This is Ray. and Grace Antonio. Antonio. This is our first for the day and hinaot nga nabusog mo sa pulong sa Dios. Amen. Malig-on og samot diha lamang sa atong buhit network. Amen. Bye-bye. Bye-bye.